Magpakahilom nilang unta ako niya akong kahasol. Pero ang ako manggod, og dili na niya ako makapugong sa kong kagalingon. Madapatan ko ng asawa nako. Sobra na. Grabe ang baaba. Yaw-yawan kayo. Hinimba man unta, ang naong tuwara simbahan. Nasako pang ganin siya anang mga organisasyon simbahan. O nga nung nahasol man ko, maumugod na yung mga pangitabo. Ay, naman sa ni Sandra, sayo maning milakaw. Walang gani, manang hida ko. Still lang asawa, ha? Ay. Tasing! Oy, marikara, tasing! Ay, nga nung. Kabantay kang manang nimo, ha? Ay, sayo man tong milakaw, sir. Nagdaan man tong groceryuhan. Oh, asa man ko na siya paingon? Musimba tingali to siya, sir. Simba? Domingo ba ron? Biyernes, sir. Mo ba? Oh, wali to magpahibaw ni mo, nung? Wa man, ha? Sige, sagdi na lang. Oh, sige, sir. Ay, nalimot na ka nga biyernes man ron. Mo day nung, Bernes man day ron. Bernes. Kining nung Sir Gabriel. Kuan ba nung? Ikaw ba nung? Bisdak ka mang yung dako, no? Kung sabay bisdak ko tasing? Ay, bisaya ka bang dako mo nang bisdak? Oo, bisaya ko kay nataw ko sa dila ni Lapu-Lapu og sa dugo ni Francisco Daguhoy. Ay, mao pa. Oo. Ay, kuan ba nung? Bisaya ka mang gyud. Mangutana lang ko nimo nung. Sige, pangutana lang. Unsa man? Ning nung, bisaya ka man gyud. Mangutana ko nimo. O sa may hustong pagkasulti? Ugma Lunes o Lunes ugma? O sa may hustong pagkasulti ano nung? Unsay hustong pagkasulti nga Lunes ba ugma o ugma Lunes? Oo, no. O sa may hustong pagkasulti ana, bisaya ka man gyud, pure bisaya. Kuan, ang hustong pagkasulti kuan tingali kining ugma Lunes. Dili nung. Oh, unsam di hustong pagkasulti tasing, ha? Ang hustong pagkasulti nung ugma Sabado kay Biyernes ron. Ay, mabuang ko. Ay, ulis ko ba, oy. Na-shoot sa taros man ang Gabriel. Na-shoot sa taros. Oy, tasing, pagtaron kag bakas eh. Upawan ti karon. Ay. Malingaw magkuni akong mga sakos, bay. Nga samtang nagpaabot ko sa ngasawa, may buhay sa ko nga may pagkasipatsad. Para sa kinaya sa akong maid, si Kukoy. Kukoy! Nang? May abot na manang nimo, ha? Wap, tingali nang. May bawaan na maabot kay maputak-putak ko na yun, ha? Sabdalan sa nasmanang ninyo, kay mura gud naghimungaan. Basta ni Asbay, ha? Kasabot mong kuha ng manang, nong. Oo. Ako mo ng mga babae, sabaan kayo, duham ko'y baba. Oo, mga babae. Ako ay, din mading usa. Ha? Ay, mang usa ka baba. Nas ubos. Sinkhole mo na. Singkol, bitang ko na. Kanang way kinatubang gilaw mo. Nganong dis nanay ni mo? Ay, akong nanay kanya ito ba usad? Kibot na ba? Saba kayo? Mga bitaw, eh. Hastilaning babae. Mas maayo pala kita mga laki, no, eh? Maugyod. Kini mga laki mo gyud Oh. Kini mga tanan lang dahil ko nimo nung. Oh. Unsa man dahil kanang kinabugnawang parte sa lawas laki. Walain Kukoy, ang kinabugdawan bargyo na. Dili, nong? Kuan, ilong. Nasa motang dili ilong, nong? Tepa, unsam ni kinabugnawang parte sa lawas sa laki, ha, Kukoy, ha? Ang buga, nong. Bugan? Nga man? Kay kung init pa ni atong mga bugan, luto na ni atong mga itlog. Kuan pa? Scramble. Balot. Husto kasi Kukoy, no? Narba kay drama sa launa, no? Kadang mga aso iti baguli. Husto ka Kukoy. Pero ako na sa mangutanan nimo, ha? Unsa may parte sa lawas sa babae, kana sang kinabugnawan ba? Kinabugnawan. Kinainitan. Kinainitan, no? Oo. Awan na ilain nung ilok, yun, ilok. Dili. Kuan, kining dunggan. Nasa mo sang dili. Usam rin kinabugdawan, no? Kinainitan. Kinainitan di ayo. Ang kinainitan sa nga parte sa lawas babae, bugan gyapon. Nga nung kinainitan mong bugan, no? Kay tungod sa kainit, nalikin ko na. Di nasa na singhol, no? Di singhol. Wrong hole na. Wrong hole na to. Mao ba da ito, no? Pero nung, kita ramang yung duha. Laki mag yung ta. Kuan ba? Ay, ikaw, laki ka bagid Kukoy? Ay, taga! Tarong. Kuan ba nung, bangutan na lang ko nimo. Kay sama gyud sa mga libro, God, ang mga encyclopedia. Kining nung, unsa man gyud kinakusgang parte sa lawas sa lalaki. Kuan Kukoy, o kinakusgan, wala lain, kamot yun. Oy, dili nung, oy. Dili, tiil, kay mo flying kick mo na. Samot ang dili, noy. Ay, be, unsam ni kinakusgan parte lawas laki, ha? Kuan noy tiban, dila.
Anong dila man kukoy, ha? Kay makaalsa maglubot. Suhito kayo dana, ha? Sulira pang mata. Ano na? Baog pa murag rimbo. Ay, muna na kukoy. Ay, kada kong comical sketch, ani. Kumikal bito. Oh, nanay. Si Banang nagpinaliro na. Isang Ikaw niabot. Gikan siguro ng bisimba. Uy. Hain ang mga panuwaya mo, oy! Tasing, kukoy! Oy, bangas ka. Ito na. Gikasibahan. Namalikas na. Hasti lang. Mga panuway, hain mo! Kukoy, sugatan ito. Kas kang yaw-yawa na, ay. Sugatan ito. Nga nalabtag panuway, onggoy, okoy. Balay. Ikaw lang dito nung, ay, bahadlo ko. Napatrabay na nasban ng Sandra. Naabot. Nasuko niya. Nag-make up pa. Nagres ako na lang, ay. Tasing! Kukoy, hain mo, oy! Mga sungayan! Mga panuway, hain na mo! Ay, Sandra! Ngano ka ba, ha? Naunsa ka? Gika simbahan? Pag-abot di mo, nadimonyo ka naman, ha? Nadimonya ka? Unsa di mo niya, ha? Unsa di mo niya? Kani magkalagot kang kamanggod niya. Grabe sa di mo, ka iyaw-yawan ni mo, eh. Kinsa may di maglagot, ha, Gabriel? Kinsa may di maglagot, be? Nga naman lagi, ha? Unsa man ang mga katabang nimo, ha? Kanang boy sa nimo, unsa man na sila? Wala sila kapupuan ang hugaw sa iro diha. Nagpasad si Yuta. Nagmikal lang mga katabang nimo da. Haskan kanimo, Sandra. Kagamay rabian na, oy. Ha? Musing ka kapag yun? Ang mga tapulan ng duha yung kakatabang, di gyud na ako hatag mga bonus ba? Napuyo, bonus. Uno na aragod, gika kasimbahan. Amo na yung uno na, ah. Ikaw, kumpisal unya, oy. Atol ka, Monsignor Bala, Ruben Labaho pa kumpisal, aron ma-cleanse ka. Mahugasan na imong kalag. Unya ikaw, di ka makasasa, ha, Gabriel? Dili ba? May kumpisal naman ko Santo Rosario. Ikaw kumpisal sad. Hastila na batasan nimo, ha? Wa ka ba masayo, Sandra? Nga wa na tay iro. Ha? Uy, hain man ang atong iro, ha? Hain man di ay. Hinatag na ba tong Kapitan Victor Cabatas? Nanlayas ang atong mga iro na makwit. Ha? Nga naman, Gabriel. Tungod sa imong batasan nga dili makaog iro. Mao nanlayas ang atong mga iro kay napas mo ra sila. Way kaon. Makalagot! Makalagot! Mao ni ang akong asawa, grabe ka yaw-yawan. Basta niaga ni sa bahay, wa gyud pahuway ang baba ni. Sige lang putak-putak. Gani diyo sa kadlaw niya na, miandar na sad. Sugod na tingali rong impeachment. Mutan-aw na ko sa TV. Tasing! Kukoy! Hain mga siripintiha mo, oy! Tasing! Mana? Kukoy! Yun na. Painayan kong volume ani. Si par kay da. Painayan ako. Tasing! Kukoy, hain mo, oy! Hoy! Sandra! Ngano na sad ka? Hoy! Dere. Kasi pa ba ng volume sa mutingong ka? Painayin. Painayin. Hain ang duha to kasambahay, ha? Unsa may kasambahay, oy? Nagtagalog ka sa diada. Ngano ba? Unsa may nasukan nimo, ha? Unsa man? Imo ni sapatos din sala? Kani nagpasad, ha? Imo ni? Ako, ngano man na? Kadanghag ba taon gid mo, Gabriel, oy? Huwag ka makahipos, ana, ha? O masakatag tao din eh. Abi pala, mga tapulan ang mga tao nga nagpuyo inibaya. Has, kagamay biyan ang butanga, oy. Gamay para nimo, pero para nako, Gabriel, dako kaayo. Og, wala yung mga barkada din eh. Maapil ko, ha? Hastilan ba yan tao nimo? Hugawan ka dako. Hipusa ra guna, hipusa. Nyura. Tarunga kog tubag, ha? Sikla karon. Yan ang pagkawiyaw-yawan lang ko nimo. Nyura, hipuson ko ni. Ilaban na sa dauban. Unsa? Labay ko taon ka, bago pa rin akong sapatos. Ngayon mo ipalabay diha. Tarog tubag diha, ha? Hilom na diha. Tabi kapag ida. Tubag kapag yun. Stila ng butang gid inibaya, ambutang gid inibaya. Ang mga tao diri nagpuyo, mga hulos, pulos hugawan, mga ambutang. Kalangit gid nako. Ikaw, ha? Hayam di ka puyo. Wa ko'y labot, kamura. Hilom de Sandro, eh. Sige, yaw diha. Putlan tigaros kurintiron. Ngano putal mo ko nimo? Nagtukaw ako'y kabayan, ha? Hilom. Sige ron. Hama. Ay, kaman tao maliwat, oy. Hilom na diha. Sa hilom ba? Sa hilom? Magsugod ang hearing sa impeachment. Ngano? Nagtukang mahadlo kong i-impeach ko nimo, ha? Nagtukang bang mahadlo ko, ha? Nala. Sige, i-impeach ko kay daghan nagpaabot nako. Sige, i-impeach ko. Lakaw na ka, Lakaw ko. Asa ka? Ha, Gabriela, ha ka? Asa ka? Magsulti una ta.
Mupalit ko kandado. Kandaduhan ko ng baba nimo. Kandaduhe! Ah. Apoy pe! Mao na akong asawa, grabe kayaw-yawan. Kanang magyaw-yaw na ni siya, labihan sa baas bay. Murag og kuan na pirya. Murag kog nag-ihaw sa baka. Mao nang manapon tagos kong dunggan, masuko masad. Ipakontim ko na kuniyag manapon ko sa kong dunggan. Mao nang magtubag na sa hinuon mi. Makatubag sad ko. Og di adlaw nga wala ko kagwanta. Hasta nga ako mga katabas bay, lakip na si Tasing. Nung Gabriel, nung, Tasing, asa nagdaag ka man sa imong kaban, ha? murisahin na lang ko nung. Oh? Ulit na ko sa amo. Di ko makaantos dinis inyo nung. Yaw-yawan kis manang. Tasing, ayaw lang, ayaw. Ako rin mo pa sa boss kong asawa. Ay lang pag-resign, ay pag-resign. Og nga nung pog nga na nimo, ha, Gabriel? Ah, Nga nung makuno? Sandra, kuan man god, di na ta makakitag katabang sama ning Tasing. Kugihan kayo, buutan pag yun. Sa ato pa nga nawili ka, mao ba? Oo, mau gina Sandra. Tingalig yun na mo'y relasyon. Sandra, naon sa kagod? Unsa may relasyon, ha? Ha? Ikaw, hilom na nagpagkayaw-yawan gud nimo. Hilom na niya. Hilom. Nagkasabot ako, Gabriel. Nagkasabot ako. Huwag yun mabulis ang akong katahap. Na nakagusto ka aning Tasing. Naibog ka. Sandra, naon sa ka ba? Huh. Pataka ka lagyaw-yaw diya. Kaya di ba ko tinuod, ha? Ha? Nga no, nasayop ako, ha? Oh. Hoy, Tasing! Ayaw kita pamunti akong banaday. Huwag yun ka mahibaw, Tasing, no? Nga gamay kaayo ni. Sa maranig. Kaning iya, ha? Kaning iyang armas. Perting gamaya. Murag palitos posporo. Sandra! Itlog ray kadak ko, ane. Maranig, abukado kadak, Mao nga ayaw gito na ginutan niya akong bana. Kaya ako gani. Kanang magtorjak me. Hastilan. Inig pagigham na ako. Malagpot. Hilom na. Be, maawa mo ka. Ano maawa mo ka? Ayaw to na isibya. Ayaw to Silvia. Ang gisulti niya ako asawa Tasing, Oh. iya lang ko galing nung labot ang istasyon. Ay, kayo yung magyo ni mo, Sandra ka. Ang ba, paano, titibang ko na. Makalagot. Tohe! Mao ni ako nasulag maayo. Bahin ning kinaiya og batasan ni akong asawa. Maong midangop na lang ko ninyo, mga iko sa inyong mga hunahon ako si angay na kong buhaton. Tigaling masampalong ba niya na nako. Biyon sa man akong may pasultihon. Unsa may tambal aning yaw-yawan nga asawa? Gabriel. Hi, hello. Halo! Mga adlaw. Mm. O sa atong tanang mga sukinti paminaw. Oh. No? Mga adlaw, salamat sa kanunan ninyong pagsunod sa atong tulumanon. Oo. Kaayo. Labi na ni Chofila Kilian, no? Nila Virgilio Chong ni Pipi Sabanal. Parang Pipi. Musta yung tanan diyan nga mga diehard nga tutulmanon. Salamat kayo. O nga to usab akong usbon ni Atty. Consial Edgar Labella sa Mabulo. Salamat kayo attorney o sa imong pamilya. O ni Ma'am Ruda o ni Dr. Boy Labella o sa imong pamilya. Sige. Si Gabriel atong sender karon. Gabriel. Oo. Bahin man ko na yung asawa, yaw-yawan kay ba? Pero kuan reliyosa. No, gikan sa simbahan, bots ba, yaw-yaw dayon, mga katabang ala, yaw-yawan dia. Oo. Di kan simba na board, magyaw-yaw na yun. Oo, mo ni kinaiya siyang asawa, nga murag halos din na siya kagwanta, kasampalungo na siya. Oo nga, anto din, ang iyang katabang, muli na lang, niya, gikuha siyang bana nga, ay lasag ulit Tasing, no? Kuhan nga, ang iyang nga di kagwanta lagi sa batasan sa iyang asawa. Nakaron, perteng sukuha sa asawa nga, gipungan-pungan ang katabang, niyan tingaling, naibukas tong katabang. Ikaw ra ba, Gabriel? Ingo yung asawa si Sandra? Kuhan ra, itlog rin na dako nimo.
Murang abukado kadako. No. Kanang imo. Ining pagigham na ko malagpot. Itlog ra sa. Itlog Mo na ra ingon si Gabriel Hilom taon Sandra. Ikaw tipibong orang baba nimo. Manin hasulag maayo ni Gabriel. Unsa man sa atong unahon kung sa angay niyang buhaton kay tingalig madapatan niya ang asawa. Unsa ining tambal aning pagkayaw-yawan ning usa ka asawa. Unsa kuno tambal? Paita. Mato pang Gabriel. Tinuod na board. Pait gyud kay tinuod makaasawa kag inana bitaw tiban nga yaw-yawan. Nya kanang ipanulti ang apan sa iyang bana, di ba? Kanang magyaw-yaw na ipanabi. Pait gyud kay tinuod. Sa daghang mga tao. Pero ang kinaiya man gud na board. No. Lisod kaayo ta pagkuan ana tungod kay kalitra na sa iyang kinaiya nga ana gid siya dayog react. Ang may ni mabuhaton ug kun panlitan makalikay ka nga dili ka hibo ag isyu niya likay lang ug kun di gud may malikayan ay nalag paminawa. Lakaw lang dahil nigsugod na niya kuan tuktugaok. Nya ug pakusog sa radyo. Kusging radyo. Nya iyo paminaw ba idid ma. Sa kanang siya wa naman na dili na siya makakuan kay wa na kadinha sa pamayaw-yawan niya. Pulan na siya yaw-yaw nga wa ka nya di mo atimanon. Ayog pansina. Mauna kay tinuod pait jud kay makaasawa kay inana kanang tigi. Labinag na mapasan ka sa daghang mga tao. Ana sa daghang tao. Mga barkada, niya mo na itabi. Na, makauuwaw po. Makauuwaw kay tinuod sa bahin sa bana nga. Inana ang imong asawa. Ika na lang may pamli kay kadisod man sa kay imo ng dapatan. Or pagtan maayo ang iyang unahuna, kanang limpyo pa, kanang dili siya magyaw-yaw. Way sapot. Pagasultihi. Pagdayalig sulti o nga. Ayo, ana, day kay mauwaw. Respetahe sa tangko. Respetahe ko bana ko ni malaki ko. Mauwaw ko sa ako mga amigo baron, mga barkada, mga silingan nga. Maminus ang ilang pagtanaw nako kung inana ang imong buhaton diri nako. May suway ka nang musabot ra. Musabot ka nang kuan na lang kontrolaha ang imong kaugalingon. Kung palitan magsugod ka nya maigham ko kanang minus-minusi. Kanang hunong-hunongi kuno kanang makontrol nimo ang imong kaugalingon. Hinaya lang pagsulti. Hinaya. Matialik magkasabot na sa sinahinay tinuod no. Husto nga kumbana, di ba? Tarunga lang ayo lang kahi, ayo lang dapati ana. Surya Heliktarong, hinay. Sige. Maulan na, Gabriel, ha? Sige, Gabriel, ha? Salamat sa mga padangat na itong tulumanon. Kuda ko ang pasaltihan.